Dili tanang minyo swerte sa ilahang naminyuan o sa ilahang ugangan. Kay naay uban, swerte sa ilahang naminyuan pero dili swerte sa ilahang ugangan. Naapoy uban, swerte sa ilahang ugangan pero dili swerte sa ilahang naminyuan. Ang pinaka-worst pagyod kay dili na gani swerte sa ilahang naminyuan, dili pagyod swerte sa ilahang ugangan. Maunang igsuon, pasalamati ang Ginoo. Kabalo ka ngano, tungod kay gitagaan kaniyag kapika sa kinabuhi ug ugangan nga buutan, pugihan, mahigugmaon, matinabangon ug naay nindot nga batasan. Sa tanang single out there nga makakitaan ni nga video, ayaw gyud mo pataka og dasmag. Usa mo mosulod sa kaminyoon, ipagpray gyud ninyo daan ang tao nga inyuhang minyuan ug ang mahimo ninyong ugangan para